Breaking news mga lods, 7.6 magnitude linog natala sa Davao Region. Niuyog ang kusog nga 7.6 magnitude nga linog sa Davao Region karong adlaw alas 9 kapin sa buntag sumala sa datos sa PIVOX. Ang mga apektadong lugar mao ang Davao Oriental, Davao City ug mga baybayon sa Mati City, Davao Oriental. Daghang mga balay ug infrastruktura ang nabungkag ug nahugno tungod sa kakusog sa maong linog. Ug didto sa baybayon nga bahin sa Mati City, kalit usab nga mihubas ang dagat. Maong nanagan ang mga tao didto paingon sa taas nga bahin nga lugar. Ang maong linog niabot gid og hapit 50 ka segundo ug mao ni ang pahimangno gikan sa PIVOX mag-amping ug mag-ampo kita kay wala man ta masayod kung kanus am mohapos moabot ang maong linog. Iampo sa nato ang nabiktima ug napiktuhan sa maong katalagman.